Pito ka tuig nga nagpabaya ang Department of Environment and Natural Resources ug ang Cebu City Government anang landfill des Bukirang Barangay sa Binaliw. As early as 2019, nagreklamo na ang mga mulupyo. Di lang diha sa immediate vicinity sa Binaliw landfill, hasta ang ubang mga mulupyo sa Barangay Binaliw, hasta mga mulupyo sa silingang barangay sa Panuypoy, sa lungsod sa Konsolasyon, nagreklamo. Si Mayor Nene Aligado sa Konsolasyon, ang nakalilain nga mga environmental groups nagreklamo ni SWAT, ni pahibaw sa Department of Environment and Natural Resources, specifically sa Environmental Management Bureau, EMB, mahitungod sa kapait sa ilang kahimtang. Perting bahua, perting hugawa, naguba na, nahugaw na ang ilang mga tinumdan sa tubig. Yet, way gihimo ang DNR, way gihimo ang Cebu City Government. Ang DNR o ang Cebu City Government pulos naa sa posisyon pagsira sa Binaliw landfill sa wa pa tumahitabo ang trahedya atong niaging semana. Nganong nagpabaya man ang DNR ug ang Cebu City Government sa niaging 7 ka tuig hangtod nahagsa ang bukid sa basura nga nikalas ug gikabalak ang moabot ng kapin 30 ka mga kinabuhi